Kamo ning Oh. buto lang mo 1863 kisa man mo nga mo-correct sa simbahan Katolika nga mo ay nagkinabuhi uban sa mga apostol. Ah. Wala lagi. Sige, sige. Mm. Unsa nga tradisyon nga gisulti ni San Pablo? Unsa nga mga specific nga tradisyon? Tagaay kog isa. Specific, number 1, kanang misa. Number 2, kanang pagsaulog nila, pag-commemorate nila sa pagkatao sa Ginoong Jesucristo December 25. Tradisyon na. Tradisyon. Karon, kay tradisyon man na ang December 25, unya dili nato makaplagan sa Biblia. Tradisyon gani no. Ayaw ba? Bago lang yan naging tradisyon. Tradisyon lagi. Tradisyon, pero Dili nato lagi simple yung tradisyon apostolic tradition. Unya kay wala man na sa Biblia nga. Wala man na sa Biblia ayaw lagi sa ingon lang nga wala lagi sa Biblia. Ayaw ba? Pag yung gani tulong gani sa Dios gani, kami mga Katoliko nagapunting na sa nasulat o wala masulat. Kung kanang diha sa Biblia wala na masulat, diha tan-awon sa tradisyon. Mauni punto na mo gusto magwayen. Si prueba na mo. Nga tawag ini nag-commemorate sila, naghandom sila sa pagkataong Kristo. Kabalo sila anus mahuman, anus magkambyo ang edad ni Kristo. Kabalo sila. Mabito, basahon niyo mong San Lucas Kapitulo 2 sa ika-12 anyos ni Kristo. San Lucas 3:23 sa ika-30 anyos ni Kristo. Kung wa sila kabalo sa birth ni Kristo, anong kabalo man sila, ano sila magkambyo ang edad? Unya sa tradisyon gitudlo ang ilahan ng gihandom. So mala pa na Saint Theophilus, Telesphorus around 1st, 2nd century, 3rd century si tawag ining Hippolytus of Rome. December 25 nagisaulog. Unya unsa ana nimo ron? Kay ingon man ka gi-celebrate ninyo December 25. Asa may gitugot sa Ginoo ang pag-celebrate sa iyang natawhan o ang pag-celebrate sa iyang namatyan? Actually, ang amo celebration kay gikan siya pagkatahon to siya pagkamatay pagkabanaw mo na mo celebration. Kaya importante na para sa mua. Ay sa lagi. Importante na sa mua tanang naas kinabuhi ni Kristo, importante na dili lang kay iyang pagkamatay. Ang sentro lang mo iyang kamatayon, pero it does not mean na di na mo handumon ang iyang pagkatao. Unsa man ang iyang pagkasulti di ay diha sa balaang kasulatan? Nag-ingon ba siya nga mag-celebrate mo sa iyang natawhan? Ay, self-serving na magud na. Kung ingon sa celebrate ninyo ako natawan, self-serving magud na. Dili na pwede. Pero ingon pa San Pablo, handuman ninyo ang inyong mga pangulo kaniadto. Si Kristo ang pinakapunong pangulo. Walang kinahanglan handumon. Giunsa niya pagkinabuhi, pagpakatao, pagpakamatay. Ayaw lang tawag anang kan ba? Ayaw lang isa ka punto sa imong tan-awon. Tan-awon nimo ang whole konteksto sa Biblia. Whole context ang atong kanon kay siyempre ang atong tumanon matod pa ni Kristo ang kabubuton gyud sa amay. Karon kay ang kabubuton man sa Ginoo ang atong kinahanglan nga sundon. Ang kana bang iyahang natawhan December 25 kabubuton ba na niya nga maunay ipatupad og himuong tradisyon kay ang mga apostol wala man magtradisyon nga ngana. Isa binag-ingon nimo. Kamo ning buto lang mo 1863 kisa man mo nga mo correct sa simbahan Katolika nga mo ay nagkinabuhi uban sa mga apostol. Sa Biblia ta mami. Sa Biblia ta maminaw. Dili lagi may tawag ini parihan ninyo nga sula eskriptura. Paminaw. Dili mi parihan ninyo nga sula eskriptura. Wa mo'y katungod nga mag-correct sa mua kay mga sulpot mong dagko. Ang inyong pundok mibuto lang ni adtong 1863. Wa mo'y alamag gikan sa 83 paatras pa dong sa mga apostol. Wa mo'y alamag ana mo na di mo pwede mo correct na mo may tungod ana. Ang simbahan Katolika o ang iyang kasaysayan nagsulti, silent ang Biblia concerning sa ilang birthday, pero implied, implicit, kabalo ang mga apostol sa birthday ni Kristo. Ikaduha nga point, unsa man ang pitsaha ilang gisaulog na, mo diya na mo sulod tradisyon. Unsa man tradisyon? It is a thing, it is a teaching handed down from one generation to another generation. Even the Bible was a product of tradition. So mauna hinungdan nga pag di kini mo basa Biblia tan-aw na mo sa tradisyon. Kung wala ni anang duha, di mi masaulog. Pero kay December 25 naaman anang duha. Naaman
Ang sa Biblia kabalo sila ano ang magkambyong edad. Unya pagkahuman Wala man sa sa Biblia na. first century, second, third century na ay mga disipulo sa mga apostol na nagsaulog ana. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.